karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Ay, si Ian. Nauli na ba? Wa pa. May meeting mo ugma, dili ba? Oo, pero tuan na sa tingalito ni Lira. Tawag ka. Papauli ah. Huh? Isip iyang manager o akong asawa, may katungod kang disiplina niya. Oh. Didi na siya sa pag-inom panahon sa trabaho. Unsa? Oh, Ako ng challenge nimo. la, Ed. Pasigtok ko na ko sa imong anak-anak ba? Di ra ba ko makapatara lang? Aliksa, naibaw ko nga lisod dadon ang batasan ni Ian. Pero usa ka butang ang nakapalipay nako karon. Ha? Ang unsa man? Nahimong gamhanan ang imong tingog alang kang Ian. Unsa? Ah, kakusog masukol ana. Pero wa siya mo atras. Gidawat niya nga assistant manager lang siya nimo. Og nahibaw ko nga buhato niya ang paghimo og menswear department sa atong kumpanya. Tungod kay mahal niya ang kabiling butik sa iyang inahan. Ha? Aliksa, buhata ang tanan nga matulid mo ang hiwi nga batasan ni Ian. Ed, Sa ako nang giingon nimo, i-focus sa trabaho ang imong hunahuna ug ayaw sa atong kaminyoon. Ikaw ang akong paglaom nga masalbar ang butik ug ang mga trabahante dinhi. Katapusang hunat lang ni sa maong butik. Willing kong mo-invest pa sa butik. Matulid lang ang utok sa kong anak. Oh, ni ang number ni Ian. Tawga siya sa imong cellphone. Ani na lang katuog sa amo eh. Maglakaw na lang ta. Okay. Kisa man hinawag. Number naman lagi na. Kinsa maning padawaya. Nagsamok-samok mo na to. Hello. hain naman ka. Oh, ikaw na, Sam? Oh, ako. Nabalaka na nimong imong amahan. Paulit na. Kung di ko mo pa uli, unsay buhato ni mo? Kung dili ka makatambong sa tong meeting ugma, ug madili ang construction sa imong men's department, buhato na ko ang tanan nga mapapas ang figura putik ug ako ning ilisan og laing pangan ug laing matang sa negosyo. Ayaw gid kinagbuhatan! Oh, imo na ng desisyon. Kung gusto kang salbaron ang milukapan ng butik sa imong inahan, trabaho ani. Ayaw pagdawat og limpyo. Panuway ka? Nahibaw kagid nga asawa nako sa imong amahan, Iyan. Og makahimo ko sa pag-usab sa dagan sa huna-huna sa imong amahan kabahin sa butik. Usik-usik na lang ni sa kwarta yan. Busa, kung dili ka maninguha nga masalbar ni, aw, narani mo, bye. Salamat. Katuga. Kaya may meeting ka pa ba? May tunan pa ko sa mga documents nga gihatag ni Mang Agnes nako. Relax. Naibaw ko nga business-minded ka. Dali rang makasabot usaon sa pagpadagan sa butik. Ayaw kalimot, Ed. Tindira ra kog saging. Tindirag saging daghan o tinigom. Ano na sige, katuog na. Adto sa imong kwarto. Adto agi sa akong kwarto, ha? Okay. Good night.
Nga nung kilain man kay kwarto ni Ed. Niya pa, oh. Inom pa. Hindi na ako. Amin na ako jacket. Wait, mo pa uli na ka? Hindi ko musugot nga mawagtang ang butik sa akong inahan. Pusa, ipakita na ko sa salbahis ng Alexa kung unsaon ako pagpabangon ang negosyo sa akong inahan. Nagtuo tingalis Alexa, nga wa na gid ko'y utok. Gihatagan ko niya og lisod kay nga obligasyon. Ug bag-o pagyud aron pagkauwawan ko sa kong amahan. Klaro gid kaayo. Siya ang bagagnaw. Pero dili na ko siya atrasan. Adon ako, ha? Nakainuman ka. Basi madisgrasya ka sa motor, ha? Ay, kabala ka. Ihatod ko sa bahay anang akong motor. Bisan hubog pa ko. Bidoy! Ay, salamat. Yan ang yun ka, sir. Nga naman, gipangita na sa gusway hinungdan na akong inaina, ha? Wa man noon, sir. Ang ako ba, duka naman gud kaayo kugod. Unya, gipatangan magkagyud ni Ma'am Beautiful nga mo abot. Oh, nga nang gipatangan ko niya? Wala ko mahibawa na, sir. Kay igo naman kung gipaatang sa gate. Unya karon nga niya naman ka, amang lahat na ko sa gate. Sir, nga matug na dayon ko. Ilaso na gid kinabayhan na. Hangtod ang akong pagpauli, hilabta na. Ingnan ang hilason kong inaina nga niyan ako. Maldito ay, may pauli yun di ay. Alexa, nahibaw ko nga lisod dadon ang batasan ni Ian. Pero usa ka butang ang nakapalipay nako karon. Unsa man? Nahimong gamahanan ang imong tingog alang ni Ian. Gusto kit si Ed. Napapauli na ko si Ian. Hadlokon raman din yung tawhana bahin sa butik sa iyang inahan. Okay. Karon kang maldituha ka. Nakuha na akong imong weakness. Okay. Mao na to ang mga kausaban, ha? I-review na lang ninyo ang inyong mga functions. Dili ko gusto og overlapping. Dili ko gusto og suyaay. Managsuon tang tanan dinhi. Ang kalampusan sa figura butik, kalampusan natong tanan. Ang iyang kapildihan, ato sang kapildihan. Nakasabot? Yes, ma'am. Okay. Magkagawas na ang tanan. Gawas ni mo iyan. Unsa pa may gusto nimong iseremona ko? Hay naman na imong proposal. Proposal? Yes. Unsa may imong plano bahin sa menswear department? Nagkinahanglan ko sa imong report. Sa ghosting. Sa mga dugang nga trabahante. Ayaw ko dali-dali, Nagdali ang imong amahan. Maghimo pa ko. Kinahanglan pa rin tunan. Kano sa mga magtuon? Kung magsweldo na lang ang imong amahan sa tanang trabahante, o wa na ginansya nga musud? Mahimo bag di ka magpalabig pabilib sa akong amahan? Wa ko magpabilib sa imong amahan, iyan. Gusto lang na kong salbaron ang butik na kabilin sa imong inahan. Pero kung dili ka mo kooperar, usaw ni. Og mapugos ang imong amahan sa pag-file og bankruptcy, og isila kining maong butik, og daghang mga trabahanteng mawad at trabaho. Mao ba gusto nimong mahitabo? Dili. Dili ba? Gawas lang kun minaot ang imong gisulti.
nga mahal nimo kining maong butik kay kabili ni sa imong inahan? Pero, sobra na ang pressure nga imong gihatag nako. Haron dili ka ma-pressure. Sugdi na ang pagtrabaho sa imong assignment. Katapos ang hunat na lang ni sa imong amahan iyan. Pero kinahanglang muliho ka. Focus! Focus sa imong trabaho. Ayaw sa akong pagkaina-ina nimo. Hatagan ta kag usa ka adlaw sa paghimo sa imong plano. Usa ka adlaw. Ugma sa alas 5 sa hapon, kinahanglang ihatod na nimo sa akong lamisa ang imong proposals. Hala. Nakahimo ka to sa tubangan ni Ian? Yes! Manager na cute ko! Bidoy! Ay, Bidoy! Sir Ian, nagdali man ka? May buhaton ko sa studio ni Mama. Padali na lang pagkaon dito. Ala, unsa man kayang buhaton sa studio siyang inahan? Kumusta na sa opisina? Ako kisunod ang imong suko. Gi-pressure na nako si Ian. O na siya sa studio sa iyang inahan. Nagtrabaho. Good job. Pero nahibaw ko nga naglungot-lungot siya nako. Kuwang na lang nga iya ko ipabarang. Imo na ning nasugdan, Alexa. Kinahanglang makontrol nimo ang akong anak. Ed, di ka ko niya hiluan? Murarabag espada ang tinanawan ni Ian ako do. Grabe kay haita. Usahay gani mahadlok man ko pero ingon man ka nga mangisukit ko. Unya, gihatagan rin mo siya ultimatum. Oh, ugma sa alas 5 sa hapon, kinahanglang makahatag na siya og proposal nako sa iyang plano sa menswear department. Kalupat sa kong Sir Ian, niyon ang imo panihapon, sir. Okay ra ka din, sir? Hala, napuno naman ang basurahan sa kinumot nga papel, sir. May mo ba, Binoy? Di ka mahilabot? Ibutan na akong pagkaon niya. Sir. Labad ang sir. Oh, labad. Bisit ang bayana. Hatagan yung problema. Kayo ng tukon. Insay imong tukon, Ian. Pa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!